Lalin ko sang kuon. Ang mga banda kay na tubig. Mawak din man yung tuta na nagpas video mo rin. Sanay, sanay. Pangwaktihan man na. Nga na ako mas tinidur. Nganas, bako? Katong tubig, nga na po to. Oo, ganda na. Tanaw ka? Oo, ay agas ito ganda. Wala ka sa siya po sa ulo, Hindi ako pagdiya kasi nagpaadun na mga laki magpaadun ba. Hindi rin po naiwak din ng post na ng ari. Ano mo sa naiwak din? Ada di tahaman ni wakli kan dapat Naas atin. ka mong gay. Ha? Oo, naas ka mong gay. Ay wakli. Ngay na po yung wadan eh. Luwi naman ang banda, way pagkahamudzo. Pagmunay, yan, pagmunay. Skili rin ba? Ay, nagbuka na mga pangungay. Pada ang banda, mura pagpuan. Wiling kuranan. Ang ganda na. Malinandaan kay. Para mo kita uma. Kasi magkumba. Napalinang ka day. Nagok karita. Ay. Hala. Pero tumulak pala ito. Kaputid-putod ba? Dalaw Putol tay. Kana di badang nudlo. Dia nggak boleh tuh istima na ada menang. Apa ni? Apa? Kalau tak bina macam. Ini na mo sa ahang kung sa nang kuan. Ay Mickey Mouse mabilin. Ay Mickey Mouse dai buwak. Ha? Asin ko na? Singko naman. Wala gumsirin. Kasuguri kurinti. Sa dito kay kadto mag-live sa. Ito na kurintihan. Ko naman ni. Mura na beto kaniya. Mga to sa pagkahitabo ni kuan ito. Tunay na kurintihan. Wala gyud man ko taga dinhi nagkayaan. Luwi naman to. Kita ko sa live ni Raymond pagsirin. Ang sirin mas nung sa merkado, napas siga man patinga malag bumbiro abi ko sa to. Ano yung buwak na ba rin ay natandog na. Ang buwak na. Dari sandi. Kayo trabaho na uding di ay. Driver na ding. Driver sa Sabi sa karga. Di karga. Yang ano na kurintiyan magdikarga. Kurin dito man si kurin na mong sakdan. Ngano na kurintiyan ma-driver naman iba. Di mo ang sa tunakon sa sa driver, bisa sa tungtak. Bisa sa tungtak boy siguro to. Papangutan na pa kong Rimon may dito. Ano kan kaman? Anay? Nung udah kering kasada nong. Ay ni aris ko sa highway. Halo. Labas ako kay apo na. Ano ba kang tanom? Kunilan, umuban ko ni dyan ay. Lala. Nakaban day. Nakaban? Kung ilahan ay yun. Day mga bayan ng banda day nanambok na Brenda Flynn. Oh, dede kasi ha wala sa mong lang kay. Oh, bisag sa hinan ko abi. Nay, Ano nga nagkakukra niya pa? Ha? Ano nga nagkakukra? Ano na? So, Kamu ada gantul tu, enggak ke restoran? ba, manmahalig Nga, kukra. ano mamalit ito niluto. Puhan, puhan. Ito grabe ang puong man nun. Garaha. Diyan ang hali na lang. Papa, kapag-ikabit niya to, manija. Iyan, nara to. Saan? Lak, eda tubigan. Kuman. Papakin. Tubigan na nga. Sa pukbon. Kung pa sa mga sa kung saan ko ito pagkuhan, mali detalye ng saan, po kibaw. Munguta na pala ko. Naman tayo silupin ka ba? Kuha, pakan, sa ihaplak. Asan mo ibang tayo. Bas ag tubig nga na, pahiran. Pilit na. Ano ka buwan lang mo? Buwan. Siro ko bago. Tiyo, gano'n na pusod do. Ano pa kas, Rosemary. So, di ay. Ito Rosemary, ano to? Ano, pusod. Rosemary na rin man to, babas pusod. Kano, bako na pa na? Ito, gra, limbaro. Ako na dia. Siguro nga mo signal ko na. Muli ka? Sumangi eh. Bana. Hinagbo. Hinagbo. Mimong. Ito ka na kasada? Ito ka na kasada na? Aghang ubi lagi na, intunsis na. Hagbay lagi na, way na daw.
Ang usok di ay babaw. Straight naman. Siya mo. Kita na magbayad si Naida. Aw, di na rupina. Kap manggod. Nailin. Day. Love you, Nailin. Love you, day. Uban kang mayor. Mahal ba ka? Mula kan magbalik. Mamalik siyan. Batil tali. Love you, tali. Ang gra ah. Batil tali. Tat, diyo bang tatiri sa tardaran. Nailin. Doon makaliuban. Nalato man Nailin. Hinggang kang mais, day. Hinggang ka? Paano itong konda, nalamdag na. Hanggang bandag ibang balhin na. Na, itong kasada. Ariana di Aliana. Nakatatang kasada din no, dako na. Nagamang kuan ah. Amang kasada gi kuan na. Gidusmog nas bulldozer. Napupunan na itong bayan ni day. Tidak ka makaangan hingga maklapok. Ang maging mamay na ma. Muli kay na. Mamuli ka ma. Anong kulo Alits? Si Alits ug si Tiri Dayron last tagbilaran. Nagpalop pick up si Tiri. Iba na ni Mama Alits. Si Aliana nakatang kasada kay muli ba kung isang mama. Muli to day di muli day. Yung ba nita ka day? Lado man Nailin. Tapos maribok day ka. Nakatang-atang itaw sa singinahan kay kuan. Lumingaw. Nailin, manag birthday Nailin. Wa pang birthday dugay matang birthday parehaman ta. Nay motor na. Birthday Nailin. Dugay pa tang birthday September 21 ang birthday day. Dugay pa hapit na di ay. August. Birthday ito Nailin. New Year ng birthday Nailin. Kita uli na kay alas 5 na. Subay sa pinsa. Bye. Wala nang agiana na bye. Pagdating sa tayo ko kung mutipas. Sunda. Sunda sa tayo di matulong sa portahan sa bahay. Kau sunda. Sunda na, ito na. Ito dahil, simulapas na. Tuulan na sis tatay. Tuulan na sis lianan. Wala, ito na. Kamang-kamang na. Ito day. Good afternoon, madong hapon, world, tibok, kalibutan, bitaw. Bisag, penget, katawa naman gapon. Bisag, bitaw. Pag-abot nas bahay, ingalin na kamang kasada na. Napulan ko uli ron, kay nung maritis na tus lungsod. Da po nakulintihan nga. Kauban rabahantis sa hang pag-umangkon sa hang uban. Ang bana, kubaan ko kaya may lebleb, mas rimon nga. Dami na kulintihan lagi, dito na po. Ilang zira yuban ko no to. Abi man hag si Uding. Abdel ka din na. Ito din na dekos, kuan lagi, amo ron. Kaya pag-abot na kamagkasada. Nalukab na. Ang ubihan na. Wala ubihan. Ay, nakapinitan naman ng sunod. Bulldozer naman di ay. Kamagkasada. Walang tawa nagbayad na ang maninay rupinat sa ibabaw. Kamang signalan dalis ibabaw. Nagkat-katuno na. Nato. Alis from food. Nagis uber. Lagbut dan. Mais. A few moments later. Kay magpotek sa bagilang mami dia. Ako pa dia, kitsukan ko mura me. Kay wala nga. Mana na? Mun lagi kay na may lapok. Kung pa lapok kang kamot. Cutex ay! Bisagan sang kulura. Mauna. Kanang- Mauna ako kay Pagliksi. Nga? Mahamdan. Kulangan? Di ko kulangan. Kaya aron silik sira nag-iisang Hamdan sa kulangan. una. Bino, Na magigulungan na. parain mura silik siya may kinakulangan sa tanan. Yung mga Similaros kulangan. di ay. Uy, ito mga kulangan. Sama lang ka. O ito kulungan na. Bisag kulangan ang mga binaji. Di ko kulangan sila Mirajoy. Masin patang. Sila Mirajin. Ay, mga pagkulungan, mga ka pa. Tulig ka mga pa kulong. O pagkam ka niya. Mga andoy, Kaya magpakulang. kang mami, kita ko namin. Andiyan kay karugasan kay kapoy naman. Ay, nakapulang nga na sa una.
Magtara. Sa mga bata on. Ito sa akin na kaya sering upload. Mag-upload ba ka ni? Mga Ako na ba? Isa may una ninyo pag piksan mo la. Pick mo na rin. Pick silang daw Pag kasi piksan mo alyan na si. Pick mo. Yan na ba bato pick. Adi ka kay baw? Ikaw lang may una. Na. Naneri na. Alyan na. Felix si unahon. Tawag ka na ang jag na ana. Wala na kaya nang ipis na lang. Dili. Subag ito ba pagtakilig kaya di na. Sikan. Love you, Taporami. Labi asa ba day mo? Asa man day mo manglakaw ba anong pakuluman. Kadung singot si Slick si. Huwag ko ano. Huwas. Sabi, alam ko ba? Hindi man ko maabri. Kung nurog singot. Di maabri. Ha? Di man maabri na ngabrisa nang. Abulay na eh. Paluma. Ako rin May pabri na dahil kusog. Hindi kas gana. Lili pakwan. Kasi na ito. Di sa ila na tabang tabang. Bebe. Mayo. Hop. Ubele hop. Ano di ka gusto na. Hindi na bahaya mo dito ado. Ano di ka gusto na. Sampai hapinan. Ang gaya. Pudo kayo kita kagbala ng uli. Kaming na kuno. Anong dapat sila? Nanas ko na. Hindi na pabaklaan ka tama sa kalalay. Itong gignan na lang. Magbaklay ka dyan mo. Kayo pa. Di ako para og. Mahala na. Ako ra lang be. Sa pakaisa rin i-search. Kung saan pag-abri. Ako ko na ba? Abri Ako na ba? Ha? Halaga dyan. Hindi ako magpa-cutic. Hinabli na. Ano naman? Pakyo ito kaya palang sarap ni Tita Promila ni magtambay. Lamig anong kulura. Ano mo din? Love you, Taporami. Oo, kasi mo na. Love you na. Nabi na. Mas naramdayan na. Nabi na. Nag-imo. Away naman ko dahil sa kulo. Lami man po nag-imo. Asa man dahil mo liksi katunong liksi. Nga naman puro na po liksi. Sa kuno mo. Di ba manglaag mo liksi? Asa man mo. Hagna. Na di na ko dyan matugag na. Kay. Kasi lang sinabit si mong buhok dahil. Isa ko na nagsapit sa imong buhok be. Liksian. Nagsapit sa imong buhok be. Ikaw, mami. Agi mo yan ha. Gisapin na wa. Sapid na yun. Wa gipakura na. Kaya di man pasapin mo na bro. Wa si Janjan na gitar-gitar. Wala dyan sa taas. I love you day. Pikas Mami, be, ikaw pikas. Ayaw isabod ha, kaya rin madaot ha. Sa grabe ko ko. Murag maestra. Nabuyag, nabisan buyag. Buaw, inabi buaw buyag. Bantay ha. Pag di na po mo ingon sa tambaw. Takilid be. Yan na, agkamot. Na, Na magalagay ambal dahil. Minim na si Zakay, gisurvey na sa ambulansya. Ini ha. Naginuog ambulansya. Diyan kay lapok. Manakagay di ambulansya. O pa manilapok kanina, nagabaw mo. Taga kita ka na di ambulansya. Kita, ang daga, ang hilap. Ha, nila ka? Nalaga jud kay nagsusiram day to nimo kay hindi man kami yung tambal masusulan na kay abtik man minom day no. Magmamaday wa kami ngawa. Nananawa pa. Padung na. Sila magkapadung. Ladyo ba sa Palit, biyahe? nag-lollipop na ilin. Ala inang mam. Ato kayo ko na din. Ang kay remit na sa supplier day. Amit na sang kay ejas kuan kape. Okay, aliana na pod. Ingan na sa nabi. Hoy pa. Ang Hoy dali pa. pa yan. Grabe mga adik ko. Sa kulay la pa na. Kariyo ra kay ano nag-away. Kasi ingon ni mami prami liksian. Salamat, Mami Promi. Sa may mangingon sob. Magbansa ka. Salamat. Salamat, Mami Promi. You're welcome. Oh, ikaw yan ha. Asa man lagi mo si Munday nganom na si Munday. Pagpakiwat pang ko na ilin. Pagod cute tinay nga na. Ano ko prami? Alin saan? Wala si Saan Munday. ka pakikyot? Sige be. Wala. Sa ingan na di ay dito po ka. Saan? Pikas. Isa pa ka daron. Sulugi mo TV. Mapa-cute din ah. Makagwapa na. Kung sa man cute, gwapa o di. Guwapa. Isi. Kuyaw. Ano ko na prami? Lami lagi kukusyanan ang kailiginin. Kung dato mo na siya. Dato ka day, pobre. Dato. Wala dyan mo ang kuno pobre. Masa mga day, dato ka, pobre. Pobre dato. Dato. Ah. Asa ligo sa pangutan. Kay matik na kuno na. Love you na ilin. Sabi yan na. Na ilin, di mo niya akong kiya na ilin. Manay, Sama na nato. ko pula. Guwapa na ba? Salamat mo. Salamat, Wala yung Taporami. manikirista. You're welcome. Juan. Hindi kan para ba sa Amerika? Na, Pwede na. mo nga glitters. Na-practice. Ako day. Ako na.
Sa, buang na. Dagka man yung glitera nang. Sagdahan na ko, balay ko Diyan na. lagi mo, be. Para plin, be. Ako sa na, day. Tawgan ragngan, log mo na. Wala. Gahiun man nang. Started si ikan nahilin. Ang saglam kay mami nagkuan, parang salam ng kumamaradig. Karon kay niuri ko kay na may lapok magrasada, wa pa ko nagkay ko sa rasada. Gamay ra mag-glitters nang. Hindi lamang. Dagkaan man na, di man pino. Hanapin maikag ng isang kamot ng kauban. Sandugon. Dagkaan mag-glitters. Sabi, kasama talaga sa tiyo na. Ah, ni. Nahilin. Day, Umani mo ko as budoy nahilin. Di, ah, ni. sa tungkol ko ni Mayor, tinuod to? O di. Tinood. Nahilin. Taday? Umani mo ko as budoy nahilin. Nah, naman mo rin kayo ko na. Eskwela na. Lasihan na. Grabe buta na, diba? Bunsong buntis na raman ni. Biya. Ano din ni may stress. Di na, be. Buyag, buyag, be. Babuyag. Ingan da dun, be. Ug mayon sa nahilin, be. Buyag, gida dun. Baji buti ni anak ni Purami. Ito sigang Kay ang mga bata sulay-sudra dyan. Si Tiri pagwapahan. Daan ang pagmangkoko pagwapahan. Ini nga ni naman kudaan. Di naman katabuan. Di rin. mami for me. Okay na, taro na ko na glitters mo. Mapalit para ba kung kuan di ay labang nas Purami. Simple ito. Katong tina. Ala, bawal ko na ito nang. Di ko pwede expose na ito. Katong tinaskilay. Hmm. Sibis ka na naanta ko. Di chemical to. Gas-gas mo for me. Gas-gas. Ka. Hara ng padyo ng rin. Sinanay, luin naman sa doon ang pila. Hindi na siya pa sa kamot. Wala may glitters Hala. kinagpuan. Wala na. Salamat. Tingnan po, be. Salamat ko na, be. O, wala yung mga lingaw. Kay arang lapo ka kamong kasada. Naglisod ko ni mo da, be. Murang gilugaw. Day. Ano man? Mapahak may gahanin pa. Nahilin. Hala, inas, mami bro. Kita po namin kasabaan ka kay hinduan, ha? Lapok man. Nahilin. Si Purami pa dadi. Nahilin. Si Purami na na, guys, sinurti na. Hindi na ako, hindi ko ganahag na na. Ida, hura man. Nahilin. Nahilin. Para ka mga toko. Nahilin. Bantay tadi ko baratuhan. Nahilin. Apa day? Nustas kaya mo hitar-hitar. Para ka mga toko putong kamu tatao day. Siga-siga na, be. Pa, wala yung butas na eh. Habay bukas. Uy, magbutas ko. Lagi mo yan. Magbutas ko tamas ka ng lalay. Magda ko sa nilas. Yan. Butangan po, di mo sigaw-sigaw. Oo, nagsa na. Nahilin. Day, Mingaw ko kaya nahilin. mingaw kang kiyay na. Nas Kaya vlog. kaya. Kaya mo na ang tuskiya. Eskwela na skiya. Bawa nga Eskwela nuskiya. skiya na. Eskwela. Stupis na. Ikaw Lexian? Eskwela na po. Nung pa-enroll na inig maadyo na. Naadyo lagi kayo mo eskwela na. Eskwela Humot na ng siya. cutic nahilin. Ha? Humot ng cutic Humot. nahilin. Aba na Ridola City naman. Ano city na na? Sakto mato ko na kay magkuhan po ko. Ma-upload din ang video. Bug na wala yung Ay mo na po diyan hawa na dabi. Kasi na na po. Dalian, dalian. ano ko sa promise. Butangan makapag mo sinusinaw. Bantay dito. Internet na. Lumbat lagi siya ng mga pakpak ha. Kay sa Manila. Sinusinaw po. Loko. Sayang lang ang buhok ma. Magsinapid din tapog kong purami. Pasinapid. May sinapiro na ng imo. Upa na na. Kaya na ibiligris ko nung ibaligza. Gipot na na. Ibo na kaadyo. Kaya nasaho. Tayo, ug ibalik jacket tugtubon magliog. Teka siyan. Tag ibalig mo ta sa balig dito kay Kaya Dema. may na halin. Dito kay Dema halin kay nagpariban man to. Di magud mo palit ag buhok og malit ag Oo, basta di original. di original nagpariban. Agi mo gibalik ja balik imo. Bulig za wa mo to kaso griban sukad. O wala gid imo gitugtub nang. Kasagaran di balik ja kay tugtub man. Tubtub naman gud to. Kana bang adjusting ko eh. Isip burgal po kumusugot. Nya na bitaw na kasagaran. Duga to balik-balik tong mamalit sang buhok. Kaya na pa ko. Pila na halin sa imo na. Tapos pagriso 1.5. Ano na lang. Taas na pala na di ko magpariban-riban lagi. Kabay na. Salamat na. Asin yung yun. Salamat ako na. You're welcome. Oy, salamat. Bye-bye yung tanan. Bye-bye. Bye-bye. Sa, dira.